Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo, mga igsuon maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini, mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo, ug maangko namo kanunay ang imong panabang. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa basaw ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong og mibarog dito sa kalayo, ug nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan, O Ginoo, ayaw kami itugyan sa kadautan, sa kangturan. Ayaw kawangang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhay sa imong kaluoy. Tungod ni Abraham, imong minahal, ni Isaac, imong sulugoon, og ni Israel, imong balaan, nga imong gisaaran, nga imong padaghanon ang ilang kaliwat sama sa mga bituon sa kalangitan o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ot kami, O Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, nalaot bisan diin sa kalibutan, nining adlaw tungod sa among kasalanan. Karong mga adlaw wala na kami hari, propeta o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insenso, walay dapit nga arang kalaran sa unang mga bunga, aron makapahimot kami kanimo. Apan uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug sa maubsanong espiritu, dawata kami. Ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero ug baka, o linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busan dawata nga among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlaw, samtang nagasunod kami kanimo sa walay pupanagana. Kay ang tanan nga nagasalig kanimo dili gayud kaulawan. O karon nagasunod kami kanimo sa bugos nga kasing-kasing.
Nahadlo kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himuang nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinagi sa imong kahibulungang mga buhat ug hatagi himaya ang imong ngalan o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Ang imong mga paagi o Ginoo ipahibalo kanako. Tudloy ako sa imong mga agyanan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran og tudloy ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon, iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapausanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapausanon sa iyang dalan. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Balik kamo kanako sa tibok ninyong kasing-kasing, kay malumo ako o maluluyon. Ang Ginoo manakan ninyo, kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Yatong panahon na miduol si Pedro kang isusog ng utana. Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao? Ug ako gihapon siyang pasayloon. Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kaya ang gingharian sa langit, sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pisos. Ug tungod kay wala man say igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon, og nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot. Hinunoa gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang.
Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, ug nangadto sila sa ilang agalon, ug siya gisugin nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, "Banyaga ka, gipapasko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon, o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kundili kamo mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Dunay istorya sa kadlaw na tingala ang pari, kay giduol siya og babayi nga nagkumkum og balas. Ingon ang babayi, "Padre, nahibalo ba ka og unsa ni?" Ingon ang pari, "Di ba balas mana?" Siya, "Padre, mauni ang akong mga sala. Ang akong mga sala, ingon ka daghan sa mga balas sa baybayon. Unsaon gud nga mapasaylo ko ining tanan akong mga sala?" Ingon ang pari, "Di ba dito man nimo kuhaa sa baybayon? Dadaan na dito pagbalik. Unya, tipu ka na diha sa baybayon. Unya, bantayi ang mga balod nga muhinay-hinay o papas niana." Ingon ini ang paagi sa Ginoo sa pagpasaylo og sala. Ang iyang kaluoy, ingon ka lapad sa kadagatan. Walay sukod. Murag balak sa. Panindot kaayo nga kamatuoran sa gingon lagi nga pamaagi sa Ginoo unsaon sa pagpasaylo ang atong mga sala. Bisan pa ingon kadaghan sa balas sa kadagatan, papason kana sa Ginoo tungod kay ang iyahang gugma o kaluoy lapad, ingon ka lapad sa kadagatan. Para sa mga Hudeyo, ang pagpasaylo dili lang katungdanan nila, dili lang duty nila. Panahimo nagyud kining bahin sa ilahang relihiyon, nahimong bahin sa ilahang espirituhanon nga kinabuhi. Sa pananglitan sa basahon ni Sirach, gingon diha, "Kung pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kung mag-ampo ikaw."
Nya ang basahon ni Hub naghatag kanato sa pila kahigayon nga ang usa ka tawo angay nga magpasaylo. Kapila ba? Gingon nila, pasayloa ang tawo makaduha, makatulo. Ang mga leaders nila, mga religious leaders sa mga Hudeo niadtong panahon na nagsugyot nga mukapi na gani kaupat, kanang kaupat nga pagpasaylo kapi na gani na. Ug mao kana masabtan nato ang gihimo ni Pedro diha sa ebanghelyo. Nya naguna-una siya nga iyahang pakapinan ang gisugyot sa mga religious leaders sa mga Hudeo. Ug mao to nga mingon siya sa Ginoo, Lord, makapila ba ako magapasaylo sa nakasala nako 7 times? Di ba? Labaw nag-upat na sa gisugyot sa mga Hudeo. Makapito ba? Ingon ang Ginoo pagtubag, dili 70 times 7 times. 70 times 7 times. Nga sa ato pa, walay sukod. Walay sukod ang ato ang pagpasaylo. Ug mao kana ang hinungdan nga nagtug-an si Jesus og sambingay. Human mangutana si Pedro, 7 times ba ako magapasaylo? Ingon ang Ginoo, dili, walay sukod. Iyahang gitug-an ang sambingay sa ebanghelyo karon. Ang sulugoon nakautang og dakong kantidad nga dili na kaya bayran sa sulugoon. Nakautang siya dakong kantidad sa iyang agalon, dili na niya kaya nga bayran. Apan unsay gihimo sa agalon? Gipapas sa agalon ang iyang utang. Dapat unta nga human siya pasaylua sa iyang agalon, magpasaylo pod unta siya sa iyang isig ka katao, sa iyang isig kasulugoon. Apan wala. Hinuon iyang gipapriso. No, ang iyang utang gipapas. Ang hangyo sa iyang isig kasulugoon nga nakautang niya nga lugwayan pa unta. Taga-isa kog panahon kay bayran ra kanako. Wala biya siya mo hangyo nga papasa ang akong utang. Ang iyang hangyo lang, taga-isa kog higayon, bayran rag lagi kanako, di ba? Apan wala niya pasaylua, hinuon iyang gipapriso. Ang gospel gitapos og nindot kayo nga reminder. Ang akong amahan sa langit magsilot niadtong mga tao nga dili magpasaylo sa iyang igsuon sa kinasing-kasing gayod. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga ato sa langit, kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Bantay ta. Nahibaluta sa pasidaan. Ang pagpasaylo sa tao nga nakabuhat og sala nato, lisod gyud. Lisod. Para sa uban, kung lalom kaayo ang samad, kung lalom kaayo ang kasakit nga gibati
tungod sa gihimo sa uban kaniya. Lisod gyud ang pagpasaylo. Apan ang ebanghelyo karon naghagit nato nga ato ang huptan kanang kinaiya sa Dios. Kay nakaambit man ta sa kinaiyang Dios nun. Isip mga binunyagan, isip mga Kristohanon. Angay nga ato apod nga huptan kining kinaiya sa Dios nga magpasaylo sa walay sukod, pagpasaylo sa kinasing-kasing gayod. One time sa confession, goal kayo ang penitent, ang nangumpisal. Kaya nga naman, Padre, ako naman unta siyang gipasaylo. Apan, magkada kakita na ako, lain magyud kayo akong bation. Maunay ilhanan nga ang imong pagpasaylo kotobra sa bakba. And that is why our Lord Jesus emphasized nga to ang pagpasaylo kinasing-kasing. Wala biya siya maingon nga magpasaylo. Kan wala man lang siya ingon nga magpasaylo ta. Magpasaylo from the heart. Pagpasaylo sa kinasing-kasing gayod. And as I was telling you several times, ingon ko nga, dili na kaya nato. Dili na kaya sa to ang kaugalingon lang nga kusog o katakos o kakayahan. Nagkinahanglan kita sa tabang sa Ginoo. And if God is with us, if God is helping us, kaya. Amen. Mga igsuon, magampo kita sa Ginoo nga kita nga iyang katawhan kinsa nakasinati sa iyang kaluoy o pasaylo magdala unta nining kalipay sa iyang kapasayloan ngadto sa kalibutan ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ngang simbahan may usa unta diha sa gugma o nga makaambit sa kalipay nga gipadayag sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang namunuan sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa katawhan, uban sa kaangayan ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon sa Dios ang atong mga igsoong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Wamahan patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Ihatag ka namo ang imong mga lamdag nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
kinakalanan sa kinabuhian. Dahil ikaw ginong Diyos, kanang kalibutan, kikikan sa imong kamanggihatag na dawat namong pinangamanggihalad kanimo. Ang ginungabot sa iyo tao ginamas, kamod sa mga tao na imo kaningang bunyan, Espiritu. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga halad magpalingkawas kanamo sa among mga sala. Ug magdala kanamo sa imong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gikabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way honong nga pag-awit. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usahana sa kahitasan, dahil naganhi sa ngalan sa Ginoo. Usahana sa Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa yang mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nakabangkay, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahinungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostolis ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Matuman ang imong pagbo, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Kalanon namo
sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maayod ka kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwas na kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Ginoo kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo ingon man maghatag kanamo sa pasaylo og panalipod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Orasyon Pirata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Manuluyon ang mapangorong Amahan, midangog kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit sa COVID-19, nga may hasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong may gugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta nga among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal nini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug unahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo sab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila kami taliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron pa din kaming magbudlay arang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan. Karon og magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Ubos sa imong panalipod ug santos ginahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya among mga pangaliya. Hinunualo sa kami sa mga katalagman, o may mayaw og bulahan nga berhen. O mahal nga Senyora,
Kayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandría. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon ta siya sa Diyos, kami mapabsan ng nagampo. O ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinagi sa gahom sa Diyos, magtambok sa impyerno kang Satanas, uban sa iyong dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Mga pagdaig sa Dios, daig ko ng Dios, daig ko ng iyang santos nga ngalan. Daig ko sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daig ko ng ngalan ni Jesus. Nangalan ni Jesus. Daig ko ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daig ko niyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daig ko sa Jesus diha sa daig ko ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daig ko niyang bililo no yamot nga dugo. Daig ko sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daig ko si Jesus diya sa Santo Siyamon nga sakramento sa altar. Daig ko ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daig ko ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daig ko ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daig ko ng mga inahan sa Diyos na si Maria Santissima. Daig ko ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daig ko niyang santos ug buli nga pagkaagi panahon. Daig ko ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daig ko niyang mamayaon nga pagpasaka sa langit. Daig ko ng ngalan ni Maria Birhen o inahan. Daig ko ng ngalan ni Maria Virgen o ginahan. Daig ko ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daig ko niyang puti yung mga esposo nga si Senyor San Jose. Daig ko ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos. Daig ko ng Diyos diya sa mga anghel o mga santos.